Maayong buntag mga kaigsunan. Praise God, no? So gidayon nato ang atong buhi nga Dios sa iyang pagkamaayo sa atong mga kinabuhi bisan tuod og medyo nag-ulan pero sa gihapon naagihapon ta nakasimba diha sa atong buhi nga Dios. So dili ko nang Ginoo niya ang tanan nga iyang gihimo sa atong mga kinabuhi sa paghatag kanatong kadasig na karong adlaw nakaanita dinhi simbahan aron nga makahimot ka sa pagsimba o pagdaig diha sa atong buhi nga Dios. Nini nga kabuntagon mga kaigsunan dili ta maganahan moadto ta sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nga atong pamalandongan karon atong makita dinhi sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 13 hangtod sa bersikulo 15. Atong basahon ang pulong sa Ginoo nga nagaingon, hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya, mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod o mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga nagpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Kinahanglan hinuon motubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo pinaagi sa pagsulti sa kamatuoran uban ang gugma. Ang Ginoo magapanalangin kanato karon nga kabutagon sa iyang mga pulong. Ang atong tema sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, Christian should grow up in spiritual life in Christ. Ang Kristohanon kinahanglan motubo sa espirituhanong kinabuhi diha kang Kristo. Usa ka importante mga kaigsunan ng pagtubo. Siguro para sa uban ang pagtubo dili kaayo kinahanglan. Importante makanilang kagsimbahan, makasimba okay na. Pero sa uban dili siguro kaayo concern nga motubo spiritually. Pero sa mga Kristohanon, importante gyud kaayo ang pagtubo diha sa espirituhanon nga kinabuhi. Tungod kay diha sa pagtubo sa espirituhanong kinabuhi, diha nato ma-embrace ang Ginoo sa atong kinabuhi. The more nga nagtubo ta sa kahibalo mahitungod sa Ginoo, the more nga ang atong ka-close diha sa Ginoo nagakahitabo. So nini nga kabuntagon mao na ang atong pamalandungan mga kaigsunan. Ang Kristohanon kinahanglan motubo sa espirituhanong kinabuhi diha kang Kristo. Or Christians should grow up in spiritual life in Christ. Atong duulo ng Ginoo pinaagi sa mga pagampo. Dalaygon ug gamahanan nga Dios na ini nga kabuntagon, salamat Ginoo na niya daw sab kami makahimo na usab sa pagpamalandong sa imong mga pulong. Salamat Ginoo nga matag sa kanamo imong andamon ang among mga kasing-kasing. Na samtang kami Ginoo magapamalandong sa imong mga pulong, imong ablihan, among mga pagpanabot, ug andamon mo ang among mga kasing-kasing ug bubuhi kami Ginoo sa kaalam nga gikan kanimo aron masabtan namo Ginoo ang imong mga mensahe niini nga kabuntagon. Gamita pud ko o Dios niini nga kabuntagon ingon nga imong instrumento lamang nga magapanulti ko dinhi sa taliwala sa imong mga kanakan nga minanduan ko Ginoo pinaagi sa gahom sa balang espiritu nga dili pinaagi sa akong kaugalingon nga paningkamot apan ang tanan mga mensaheng madungog dinhi sa among taliwala nagagikan gayud kanimo o Dios. Salamat sa imong pagabuhaton. Kini ang akong mga pag-ampo pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo ug among manluluwas. Amen. Okay, maayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan. Kumusta man ta diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios. Praise God no sa dalaygon gyud ang Ginoo tungod kay maayo gyud ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ug kitang tanan makapamatuod niya na kung unsa ka maayo ang Ginoo diha sa atong mga kinabuhi. So ang atong tun-an karon mga kaigsunan o pamalandungan nakasentro kini sa kanang pagtubo sa espirituhanon nga bahin diha sa atong mga kinabuhi. Sa akong giingon kaganina sa unahan, unsa ka importante ang pagtubo diha sa espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi. Una sa tanan, ang pagtubo mauna
ang gitinguha sa Ginoo nga mahitabo diha sa kinabuhi sa mga magtotoo. Matod pa, grow into spiritual maturity is what God desires for all believers in Christ. Ang pagtubo kuno diha sa espirituhanon nga pagkahamtong mao kana ang gitinguha sa Dios sa tanan nga mga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga importante nga ang usa ka Kristohanon mutubo diha sa espirituhanon nga kinabuhi. Number 1, tungod kay mao kana ang gipangandoy sa Dios. In 1 Corinthians chapter 3 verses 1 up to verse 3, ingon siya, "And I, brethren, could not speak to you as to spiritual people, but as to carnal, as to infant in Christ. I fed with you with milk, and not with solid food, for until now you were not able to receive it, and you still are not able." Verse 3, "For you are still carnal. For while there are envy and strife and divisions among you, are you not carnal and behaving like unbelieving men?" Matod pa din sa Binisaya, "Ug ako mga igsoon, dili makasulti kaninyo ingon sa mga tao nga espirituhanon, kundi ingon sa mga lawasnon, ingon sa mga masuso diha kang Kristo. Gipakaon ko kamo sa gatas ug dili isa gahing kalanon, kay hangtod karon wala pa kamo makadawat niini, ug dili gihapon kamo makahimo. Kay mga lawas ning gihapon kamo, kay samtang anaa pa kaninyo ang kasina, ug ang panag-away, ug ang pagkabahin-bahin, dili ba kamo mga lawas nun o naggawi ingon sa mga tao nga dili matinuhuon?" Matod pa ni Apostol Pablo mga kaigsunan, sa diyang natagwali siya ngadto sa mga Kristohanon sa taga-Korinto, matod pa niya, "Wala mo nako pakauna og gahi nga pagkaon, gipakaon ta mo og gatas." Sa rason nga kini nga mga Kristohanon dili pa nila kaya nga mukaon og gahi nga kanon or kanang bug-at nga mga pagtulun-an mahitungod sa espirituhanon nga kinabuhi. Nga naman, tungod kay posible nga mga diskurahin ni nga mga Kristohanon, kining bata pas pagpangalagad, dali ra gyud siya ma-discourage. Makadungog lang siya sakit nga sinutihan, ma-discourage gyud dayon. Mao na ang sinyalis sa bata pa diha sa pagtuon. Mao na ang gikinahanglan nga mutubo ta diha sa espirituhanon nga kinabuhi, diha sa kahimbalong mahitungod kay Kristo. Kay once nga mutubo ang usa ka magtotoo diha sa espirituhanon nga kinabuhi diha ni Kristo, bisan pag-unsa ka sakit sa istorya niyang madungog, di gyud siya madiskurahe diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Tanawa ra gud, di ba ang kasagaran mangluod kining mga bata? Di ba kumpara nimo sa mga dagko ug sa mga bata? Ang kasagaran nga manluod kining mga bata, gamay lang siya nga kuan istorya, pwede mangluod na dayon ang bata. Pero sa mga hamtong, ang mga hamtong dili basta-basta mangluod. Inana man kaigsunan ang bata. O sa kanang bata pa niya sa espirituhanon nga bahin sa kinabuhi sa katao, muna ang mga tao nga dali ira mangluod. Dali ira mangluod. Manang importante gyud nga mutubo ta spiritually tungod kay once nga nihamtong ta diha sa atong pagtuo diha sa Ginoo, di ka basta-basta mangluod. Di ka basta-basta madiskurahe. Tungod kay nagtubo man ka, nadibilok man pag-ayo ang imong relasyon diha sa Ginoo, ang imong gugma diha sa Ginoo, ang imong pagtuo diha sa Ginoo, nadibilok, nagtubo pag-ayo. Mga kaigsunan, mao na nga tigib ka basta-basta matarong. Bisan unsa pa dinha nga mga problema, dili gyud ka basta-basta matarong o madiskurahe tungod kay nagtubo ka na diha sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Matod pa niya din here was the evidence that we were carnal
for jealousy and quarreling among believers do not come from God's Spirit, but from the fallen nature in people. Believers in Christ have no right to behave like unbelieving men. They are God's holy people, having God's Spirit, and are called to a higher way of living. Kanang karnal ba? Buti pa sabot sa karnal, nangalagat na siya sa Ginoo, pero nagpabilin gihapon siya sa kalibutanon nga kinabuhi. Kana bang nagsimba siya, nangalagad siya sa Ginoo, pero ang iyang kinabuhi, walay kalahian gihapon niya, wala pa siya nangalagad sa Ginoo. Mana siya ang gitawag og karnal. Buti pa sabot, bisan nangalagad na siya sa Ginoo, nagsimba na siya sa Ginoo, pero niya siya kinabuhi, gihaptan pagyapon niya ang iyang pagkakalibutanon. Kana ang mga taong gitawag sa Biblia og karnal. O kung sa kuno ang mga ebidensya niya na, ang mga ebidensya kuno sa tao nga napa sa karnal nga kinabuhi o kalibutanon pa nga tao, kanang ginatawag og jealousy, quarreling, kasina. Kasina sa iyang isig katao. Quarreling, kanang mga panagbingkil, panag-away. Muna ang timailan kuno sa mga tao nga kalibutanon pa. Ang sukdanan ay sa tao nga tinuod nang nagtubo diha siya espirituhanon nga bahin siyang kinabuhi, kanang kanunay na siyang maglikay sa kasamo. Nana sa iya kasing-kasing nga mapaupsanon. Nana sa iya kasing-kasing nga mapailubod. Taas nagpasensya. Nabisan buhatan pa siya dili maayo, mubuhat gyapon siya maayo ngadto sa tao nga nagbuhat sa iya dili maayo. Na-apply na niya ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Na-apply na niya ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kung labayon kag bato, basli siya tinapay. Na-apply na niya ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kung panghimarautan ka, ayaw siya baslig pang panghimaraot, kundi basli hinuon siya mga pag-ampo o panghinaot. Mga ang kinabuhi sa kataong Kristohanon nga nagtubo na diha sa iyang kinabuhi diha kang Kristo. Apan sa mga taong kalibutanon pa, bisan nangalagad na sa Ginoo, bisan nagsimba na diha sa Ginoo, naapaghihapon diha sa iyang kasing-kasing ang kasina, naapaghihapon diha sa iyang kasing-kasing ang pagkamadilong tanong, naapaghihapon diha sa iyang kasing-kasing ang pagkawalay pailog, no? Naapada diha sa iyang kasing-kasing. Manangino siya, here was the evidence that they were carnal, for jealousy and quarreling among believers do not come from God's Spirit, but from the fallen nature in people. Asa kuno na nagikan nga kinaiya? Nagikan sa kanang makasasala nga kinaiya sa mga tao. Pero matod pa niya din, believers in Christ have no right to behave like unbelieving men. Ang mga tao kuno nga tinuod ng mga magtotoo ni Kristo, wala na siyang kinaiya sama sa mga kinaiya sa mga tao dili magtotoo. Matod pa nini, we are God's holy people, having God's Spirit, and are called to a higher way of living. Muna itong timan-an, mga kaigsunan, gitawag ta sa Ginoo alang sa higher way of living. Buti pasabot nga dili ta magpabilin sa patukuranan sa atong pagtuo. Buti pasabot nga kung mituo ka kang Kristo, kinahanglan nga mulakan ka ngadto sa lain angan. Mutikan kapug ka padayon sa pagtikang sa ang sa pagtubo sa imong espirituhanon nga bahin sa imong kinabuhi. In Hebrews chapter 6 verse 1, ingon siya, therefore, leaving the basic matters of the teaching concerning Christ, let us go on to perfection and not lay again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Ang buti pasabot, ayaw na pagpabili niya sa pagtulunan sa paghinusod. Nya tunguna kang midawat ni Kristo, kinahanglan mo tubo ta sa kahibalo sa kamatuoran na itungod kang Kristo. In 1 Peter chapter 2 verses 1 up to verse 3, ingon siya,
Therefore, laying aside all malice, and all deceit, and hypocrisies, and envies, and all evil speaking. As newborn infants, desire the pure milk of the word, that you may grow by it. And indeed, you have tested that the Lord is gracious. Kung sa di pasalikway sa ato, tanang pagkadautan, tanang pagpanglimbong, tanang pagpakarong ingnon, o mga kasina, o pagpanuntig dilimahan. Manang mga pulong sa Ginoo nga nagpahinumdum kanato aron moangat kita diha sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi, aron motubo ta diha sa atong espirituhanong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo nagtambag kanato, isalikway nato ang tanang pagkadautan, isalikway nato ang kining mga pagpanglimbo, isalikway na nato kining pagpakaaron ingnon, o isalikway nato kining mga pagpanuntig dili maayo. 2 Peter chapter 3 verse 18. Matod pa niya, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be glory both now and forever. Amen. Mao na ang plano o tinguha sa Ginoo ang tanan nga mga magtutubo diha sa kahibalo mahitungod sa Kristo. Mao na kini mga pulong sa Ginoo nga atong gibasa. Kini ang mga nagdasig, naghagit kanato, nga kinahanglan ng matag usa kanato, mangandoy usab nga motubo. Mangandoy nga kadunay makakaon sa pulong sa Ginoo, sama sa usa ka bata nga kanunay mangandoy og gatas. This is what God plans for His church as a whole. And He will accomplish it individually. We are to work with Him by speaking the truth in love. In Ephesians chapter 4 verse 15, but speaking the truth in love, in everything may grow up in Him who is the He, that is Christ. Dili gyud gusto ang Ginoo magpabilin ta nga kanang dili mo tubo. Ingon siya, this is what God plans for His church as a whole. Moni ang plano sa Ginoo sa iglesia, sa kinatibuk-an sa iyang iglesia, nga ang iyang mga anak kinahanglan motubo. Manang yan gipakita dinhi sa mga pulong sa Ginoo. Nya dugang pa niya, and He will accomplish it individually. We are to work with Him by speaking the truth in love. Kinahanglan nga ang tagsa-tagsa kanato mga kaigsunan magsulti sa kamatuoran diha sa gugma. Kana bitaw musig tagpulong sa Ginoo. Dili tanan ako ning isip kay ako mangguni kining responsibilidad. Yes, responsibilidad din nato ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Pero kung mo-share kag pulong sa Ginoo, dili idubanan sa kasing-kasing nga puno sa gugma, wala ginay kapuslanan. Mao gani ingon si Apostol Pablo, bisan pag ihatag ko ang tanan bahandig nga naa sa ako, kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ingon si Apostol Pablo, bisan pag ipasunog na ko ang akong lawas, pero kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Ingon pa siya, bisan pag magsulti ko mga pulong na gikan sa langit, pero kung wala ako'y gugma, matod pa ni Apostol Pablo, sama ako sa masaba ng piyang-piyak na nagatagintin. Buti pa sabot, nga ang kananatong buhaton, kinahanglan inubanan sa gugma. Ang imong pag-anig simbahan, kinahanglan inubanan sa gugma nimo sa Ginoo. Ang imong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan inubanan ka na sa gugma. Mabitaw ang pulong sa Ginoo imong buhatan tanan para sa himaya sa Ginoo. Kung nagbuhat ka og mga butang imong gibuhat, pero walay gugma, wala na himaya ang Ginoo nga nagtanan. Abi ninyo mga kaigsunan, ang Kristohanon wala siya pinaka-purpose sa kinabuhi, kundi ang mahimaya ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Mao na mga kaigsunan ang katuyuan sa Ginoo. No? Mao na ang ingon ng Ephesians chapter 4 verse 15, but speaking the truth in love. Kinahanglan musulti ta sa pulong sa Ginoo sa kamatuoran inubanan sa gugma.
And everything may grow up in Him who is the head, that is Christ. Si Kristo ang ulo. Kita ang iyang lawas. Muna, kinahanglan mo tumo ta ngadto kang Kristo nga mao ang atong ulo. This is exceedingly important in spiritual growth. If we wish to grow, we must learn to speak to one another God's truth revealed in the Bible, and to tell the truth in all our dealings with one another. Ingon siya, this is exceedingly important in spiritual growth. Importante kaayo niya sa pagtubo sa espirituhanong nga bahin, kanang pagpaambitay sa pulong sa Ginoo. Kanang pagpaambitay sa kamatuoran. Kaya saan man nato pagtubo kung wala ta nahibalo sa kamatuoran? Kung saan man nato pagtubo kung wala tayo nahibalhan, wala tayo nabalaan sa pulong sa Ginoo. Di kita motubo yan ang mga kaigsunan. Ephesians chapter 6 verse 14. Ganyan siya, Busa, barok ka mo nga likon. Binaksan ang inyong hawak sa kamatuoran o sinulob ang panagang sa dughan sa pagkamatarong. Truth is the ground which the church is planted. Ang kamatuoran kuno mao kini ang yuta nga gitukod sa Ginoo ang iyang iglesia. It is the food it must eat. It is air it must breathe. Ang kamatuoran mao ang yuta nga gitukuran sa Ginoo sa iyang iglesia. Kini pagkaon nga gikinahanglan kaunon. Kini hangin nga gikinahanglan iginhawa. When truth is lost, all is lost. We must love the truth and learn to speak the truth out of a heart of love for one another. Gusto ba kang motubo? Ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Gusto ba ta nga muligon ang atong pagtuo diha sa Ginoo? Kanunay pagbasa sa pulong sa Ginoo. Amen. Kanunay magtuon sa pulong sa Ginoo. Kanunay mamalandong sa pulong sa Ginoo. Kanunay magpubag mo paduol diha sa Ginoo. Kanunay magtinguha nga motubo dili magpabilin nga bata diha sa pagtuo. Mao nay mga lakang kinahanglan nato diha. Sa diha nga motubo ka, sa diha nga mobarog kang likod diha sa imong pagtuo diha sa Ginoo. Bisan unsa pang mahitabo sa imong kinabuhi, mobarog ka sa pagtuo diha sa Ginoo. Sama sa mga tao nga mga modelo nato, sama sa mga apostoles, mga propeta, na nangamatay sila. Nagpabiling silang nagtuo diha sa Ginoo. Wala makaapekto ang mga pait, masakit nga mga kasinatian sa ilang kinabuhi, sa ilang pagtuonan. Tungod kay nitubo sila diha sa kahibalo sa kamatuoran dito sa Kristo. Pero kato mga tao wala motubo sa kahibalo ng tungod kay Kristo, dali ra kaayo silang kanang ilaron. Mananggingon din ni mga kaigsunan sa verse 14. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanog-anog sa mga balod o mga mapatpat nga tunganhi sa nagbali-bali nga hangin sa pagtulunan sa mga malimbungong mga tao nga nagpasalamat sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Pag nagtubo ka diha sa Ginoo, dili na gyud ka kanang matuyak-tuyak. Na gyud ka estimo na gyud ka diha sa Ginoo. Dili na ka basta hilaron. Mga Kristiyanon, ayaw pagpabilin nga bata nga manog-anog sa mga pagtulunan sa mga tanghaga nga gibuhat sa mga tao. Nang mutubo ka diha sa kahibalo hitod sa kamatuoran sa atong Ginoong Kristo, dili gyud na mapalit na kalinaw diha sa kinabuhi sa mga tao. Manaminahan ko mga kaigalang kaigsunan diha sa Ginoo, ang anduya diha sa kinabuhi, mutubo ka spiritually. Mutubo ka diha sa kamatuoran. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong, dili nga kabutagon. Ginaotunta na ang mga pulong sa Ginoo na atong napamalandungan, magpabilin unta kini nga buhi sa atong kinabuhi. Nangandoy ko, nag-ampo ko ng mata sa kanakong magtinguha na dili magpabilin sa binuuno sa iyang espirituhan na bayan sa kinabuhi. Kundi motubo siya. Magtubo ang iyang kaibalong ito sa atong Ginoo sa Kristo. Dalay ko ng Ginoo, dili nga kabuntagon, ginaotunta ang Ginoo, nagpanalangin ka nato sa iyang mga pulong. Doon nato ang Ginoo pinagos mga pag-ampo.
sa imong mga mensahe nga among nadungog dinhi nga pagtagtago. Hinautong ta Ginoo nga ang mga pulong nimo nga among nadungog matuman gayud diha sa among mga kasing-kasing. Nga ang tanan nga niya karon Ginoo makabatulog kasing-kasing puno sa tinguhang pangandoy nga motubo diha sa kahibalo sa kamatuoran mahitungod sa among Ginoong Kristo. Salamat Ginoong Dios nga kaluy-an mo ang matag sa tanan. Bubuan mo kami Ginoo sa grasya padayon nga gikan kanimo nga ang matag ko sa Ginoo makasinatin ini nga mga panalangin sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios. Nagatuo kami nga kung kamera sa among pagalingon, Lord, dili gyud nimo tubo. Dili gyud namo kaya Ginoo ang pagtubo. Panagtuo nga kung ikaw kauban namo, ang imong grasya ug ang kaluoy nimo padayon uban sa matag sa kanako. Lord, motubo kay kami kung mauswag sa among kahibalo sa kamatuoran mahitungod sa among Ginoong Kristo. Dalaygon ka sa walay katapusan, kunin na ako mga pag-ampo diha kanimo pagpasalamat sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoong Manlulowas. Amen.